OIC sa CSWD sa Lapu-lapu City. Kinsa usa ka COVID positive patient sa Dakbayan nanawagan sa publiko nga unta hunugo na ang diskriminasyon batok sa mga COVID positive patients o sa mga frontliners. Si Luan Mirondina sa report. Mag-live. Sa labing unang higayon, mipatimaw sa publiko, pinaagi sa iyang Facebook Live si OIC CSWD Lapu-lapu City Annabeth Quizon. Usa siya sa mga COVID-positive patients sa Dakbayan nga kasamtangang nagpaalim karon sa tambalanan. Inay itago ang iyang identity na hukman niyang ipalanog ang diskriminasyon nga iyang nasinati ug sa mga kaubanan niya sa relief operations. Sagad sa mga nagpositibo sa COVID-19, mga frontliners nga gitahasan sa relief operations. Pagka-declare na ako nga COVID ko positive, hasta itaw na akong social worker dito sa usa ka barangay. Wala taon siya taga-ig assistance, no? Nya mura siya gi-isolate sa mga barangay personnel kay tungod ang ilang head na ay COVID. Sa pagkakaroon, wala na gipamati sa lawas si Ma'am Annabeth ug nagpaabot na lang siyang mugawas ang resulta sa retest kaniya. Ikaon si kaadlaw na niya karon sa tambalanan. Apan inay ma-excited nga mobalik sa trabaho human nga mahingpit ang iyang pagkaayo gikan sa maong balatian, nagduha-duha siya tungod sa grabing diskriminasyon. Tinaot unta nga mausab nato ang atong panguna-una, no? Naatay kahadlok dili magyud na nato malikayan, pero ang atong kahadlok pwede ra man nato matambalan sa atong paggamit sa atong maskara, maintain sa social distancing, manghunaw ta, ug musud ta sa balay, maligo ta. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.